Dili siya mutuo og kalinaw. Wa siya'y kasing-kasing. Wa siya'y gugma ug kaluoy. Mataglihok mao ang kabangis ug katalagman. Gitina ang mga ngipon sa espisong dugo. Usa siya kay mortal. Wa siya katapusan kay gikulit nga way kamatayon. Mapait nga tunglo ang kanunay giampo. Awanan kung daan ang imong pagalaktan o himayaon ka sa imong katawan kay ikaw ang maghari sa tibuok kalibutan. Ang iyang komunyon mao ang kamatayon. Ang iyang giludhan o giampuan mao ang hari sa infierno. Seraphim! Iya ang gitagana ko nimong gingarian. Buutan ka na kong alaga. O gikahimutan ko ikaw. Dili! Dili! Seraphim! Ang pagpaulipond, ang pagkamatngund, ang paglimod ug ang pagsubat. Nasayod ako sa imong gibuhat. Og nasayod usab ko nga gidungog kang buhi bisan tuod patay ka na. Busa pagmatao pagligon, kay nakita ko ikaw nga dili pahingpit sa atubangan sa akong Dios. Seraphim! Ang pagbasol, ang paghinulsol, ug ang matuod nga hagit. Panahon na! Nalaglago na naghimo og kadaot sa kalibutan! Sinuwat ni Fermin Collantes Gomez, spinner Nelson Tandano, technician Achilles Hisemb, ubos direksyon ni Algin Nabakita. Dalit sa RGMA Super Radio Production Center. Naiubos ang akong kasing-kasing. Dili kayo magmalinaw. Ipanumpa ko, Seraphim. Og karon niya ang laing sumpay ning mas lahi nga sugilanon. Seraphim. Kaniadto og karon mga panghitabo sa kalibutan ug sa tao, duha ang nagbuot ug duha ang nagmaniobra. Mga hitabo kaniadto karon ug sa umaabot. Duha ra gyud ang mahitabo, ang matuman ug dili matuman. Ang kaniadto karon ug sa umaabot, duha ra gyud ang atong makita. Og kini mao ang dautan ug ang katarong. Ang kaniadto karon ug sa paaboton, duha ra gihapon ng sangputanan. Duha ra gyud ang bunga. Ang imong maani kung dautan ka, ug ang imong mapupo kung matarong ka. Dinhi sa kalibutan, kaluhan na sa katarong ang dautan. Maingon man natong katawhan, kaluhan na sab sa kinabuhi ang lubnganan. Igo lang yun nga gitapos ang giasoy diri nako ni Seraphim. Miatake nagsugod ang taga-imperno. Seraphim. Mao katagibasihan ni Lucifer nga gikuha niya ang akong pagka-immortal.
mao ko hinungdan nga aduna na ko'y kamatayon. Karon mao na ang panahon. Serafim. Sa'yo. Saya mulayo! Serafim! Mga yabag mo! Ay! Nalimot mo sa gisultang lalo si Rom. Nga ikaw lang natundakpon si Serafim. Ug bisag kamayng tatsa dili sa ilabtan kay alang si Serafim ni Lucirom. Busa ikaw. Ayaw mo patak ug pabulhot sa iyong mga armas. Mutro pagani mo bisan kinsa ninyo nga magpatuyang og pabuto, ako'y mo patay ninyo. Buhag di ay mo. Wa pagani ko mahumagsulti na pataka na sa magpaarak sa inyong mga armas. Dili nga itong mga kauban mo ni Pabuto Gordoy. Usa? Sila ba yung pabuta ni Serafim? Usa di ay. Ako di may sayop ini. Mula? Usa man to? Ayaw ko po silang Gordoy. Dili ako ilang pusil. Usa? Ako mo ikipusil. Ha? Ako'y patay na ko. Tawanan ka rin si Serafim Gordoy. Naiba ko! Nawala siyang kalit! Laing doon na sabsa kung sako pamihagsa. Pe! Serafim! Pakita ayaw patalaw! Panasab! Murag dihado ang namong pagkabutangan eh. Tubagadayon ko, Lucirom! Tubagadayon ko! Tubag! Na! Aamti kayo si Serafim Gordo. Lucirom! Gordo! Ano sa, Gordo? Magmulisot may pagpaus. Kaya diliman ni mo ipapatay si Serafim pero kami mo iyang kaya naman na mo gurot, Lucirom. Nikom! Lucirom, gikayang kwento na nila ni Gordo sa Serafim. Yun sa may buhato na mo ni Lucirom. Pangando mo, Nikom! Unsay mayamong buhato na ni Lucirom. Hail mo na bita, Gordo. Lucirom, kipaghapas na ni Serafim ang hakong mga sakop. Hail mo na bita! Ikaduhang building sa to, gikan sa inyo na mutangan. Lucirom, mukalitlag, panglitaan ang akong mga sakop. Ang igahabas, mauna sa gigamit ni Serafim, Lucirom. Wala naman siya mutubag. Serafim, di na nako tumano ng bando ni Lucirom. Gaya ko kalang na kong dakpon. Patyon ko ikaw. Kaysa ako mo imong patyon. Gawas niya kay mo gawasap ko. Lingay si Muloyo. Aha, narinig ka suluyo. Hop! Namatay ka! Serafim! Milingi pagyud ka nga ni Arko si mo atubangan. Patay ka na! Serafim! Sinikom, sinusirom na lang ang iyang mga sakop ang nabilin eh. Viva Setane! Nabuhay siyang usap. Serafim! Gihimo siyang immortal ni Lucirom.
may pipila na mo nga dudlan sa Krusipiho sa inyong San Benedicto. Dunay daghan na mo nga dili mo ipikto bisan gamay ang bala sa inyong San Benedicto. Ang ighabas. Diyos ko, amin akong patay na. Apan mi bangon og kalit. Nabuhi na sa ugwa baliha ang bala nga Krusipiho ni San Benedicto. Ug dihang naputol ang iyang lawas sa ighabas ni Serafim. Misiak ang iyang lawas sa usak kapuwa kayong siga. Ug mikanuos ug mialitbog ang daghang aligato. Saka Crisula, nganong mibalik ka man taon din eh. Nagsige kong tawag sa kaimanan nga imong gihatag na ako. Apan, dili ko na ikaw makontak. May balik na nagkago din eh. Kagibati na kong grabing kadlok na may dautang na nahitabo ni mo. Pasaylo ako. Dili ang kaya nga mag-iya-iya kita. Oo, Crisula. Gusto ka. Buhi kung patay man, mag-uban ta. Si Serafim. Si Serafim. Papa Nazario. Kinahanglan nga tambungan ko yung kining maong higayon, Crisula. Matupan ni Serafim, mao na kini ang higayon. May lain kong nasaksihan. May mga sakop si Lucirom na nahimo ng mga immortal. Ang labing importante niyang hinagiban, mao ang iyang ighabas. Diyos ko, magpahingon ako din eh. Nakita na ko sila si Lucirom at sinikom kauban sa kanilang mga sakop. Crisula. Nahadlo ko. Dili magsilbi si Serafim tungod sa ilang kadaghan. Isalig nato ang tanan sa langit. Lucirom. Hulog! Lucirom. Ingos-ingos di mong palibot. May usa ka immortal nga nadutlan og kamatayon. Lucirom. Nanimahong asupre ang palibot. Di kumutuong ang ighahabas ni Serafim mo'y nakapatay ni Gordo nga usa na unta ka immortal. Usa na lang kalansis ang ihahabas si Serafim. Usa na lang kailad o pagpakaroon ingno ng iyang igahabas. Doon kay wala kini epekto, batok na ito mga taga-impyerno. Ganong nadutlan magkamatayon siguro. May mga immortal sa ako mga sakop nga madutlan sa mga Krusipiho. Nga gihimong bala nila na Serafim. Pero ikaw, Nikom, sama ka na ako. Bisan ang maong bala sa Krusipiho, dili makapatay ni mo. Lucirom! Oh, si Serafim? May abot na! Ang panahon, Lucirom! Nalukad na si Serafim. Lucirom. Nausab lang ako hukom, Nikom. Pagkuniniti si Serafim sa ato mga sakop,
Maoy akong gusto nga mobalik ang talan-awon kaniadto sa bata pang kalibutan. Diin ko gihan kay si Serafim nga makibugno batok sa tagalangit kay ang ihalad sa tila ni Beelzebub. Ni talahorong Beelzebub. Huwag mo gamit ang armas nga mubuto. Ha! Pulos na mga mayong laki ang ato mga sakop sa ighabas. Kay gimanso ko silang mayo. Sinom! Tungkol kay panahon na! Nga naglagaw na naghimog ka daon sa kalibutan!